Kini ang Atraka Balita 943. Ay nga lokal nga balita gipasabot ni Vice Mayor George Duran sa lungsod Pamplona nga adunay mga konsehal sa lungsod nga gamiton lang official business kung adunay mga parte o inaugurasyon nga proyekto sa mao nga lungsod. Matod pa ni Vice Mayor Duran nga adunay pagkabalda ni ini kung panahon sa committee meeting o regular nga sesyon sa Sangguniang Bayan member. Sa usab niya nga murag giabusahan ang official business o OB aron lang mo atin sa mga inaugurasyon o proyekto. Gani ipaubi pa kung mo atin o ga party. Dugang paniduran nga wala man ni o sila ditan apan karoon lang nila nga function kana sa legislative o magbabalaod. Ani ang pamahayag ni Vice Mayor George Duran. Ang ilang armas nila nga takuban nila nga ipadeklara nga official business OB. Which is, kung yung tanawon, ang ilang giadto function na sa executive pag inaugural ang mga projects niya na ay birthday atinan magpa-OB na sila para motong nakaiskot ni ganiya nga balik ka giabusan pag ning word nga official business. Kinalang tanaw na to kung doon na ba kuan in aid of legislation ba ang ilang pag-adto sa usa ka activity kung tungod ba sa ilang trabaho pagka-SB mo lang niadto sila o klaro nga official business na siya. Pero kung para raan ng mga executive functions na pag-inaugurar mga groundbreaking ceremonies pag-attend og birthdays dili man na legislative function, although wala ta gidid-an ana kay kung gusto man dagay nga mag-inaugurar di kami utot na di ba? Pero naman tay duty, for example na tay session dili ta mo-absent, ilabi na committee meeting dili ta mo absent tungod kay ni attender ta ana which is not unofficial business. Mo nay ako ang tan-aw manang sa pagkakaroon murag gaiskot naman po gani gud sila kuan kan democratic kanang society ta na role of the majority. Pero mo nay punto dili ta ng majority husto, daghang minority nga husto pero dili lang makakuha og boto tungod kay sa by numbers doon na magoy kuan yapon manggod pila ka buok. So mapildi ra gyud unsay maayo nga ideya sa dili maayo nga ideya nga gisuportahan sa majority. Munay diferensya diha. Si Pamplona Vice Mayor George Duran, eksklusibong nahinabi sa Atraka Balita News Team. Kini ang Atraka Balita 943. Dahil nga lokal nga balita, medical outreach program mao kini ang plano sa gipangandaman karon ni Pamplona Councilor LV Montisa Tolentino kauban ang ilang grupo sa Team NPC. Matod pa ni Councilor Tolentino nga mapahigayon sila ga serbisyo medikal sa kabarangayan sakop sa lungsod Pamplona. Dugang pa ni Councilor Tolentino nga dala ni ang medical outreach program mo ang pagkonsulta sa mga katawhan, kabataan, paghatag og libre nga tambal og bitamina. Sa usab niya nga dili mawala ang iyang pwedeng program nga samtang naghulat sa serbisyo nga medikal. Ani ang iyang pamahayag. Kuan sir, kami sa among grupo sa Team NPC, kauban namo ninong George Duran, kauban ang among mga kauban sa buhat silang retired police Josel Ramirez, retired police Jun Garrett, si Mercedes Marimat, si former Vice Mayor Gadoy, si former Councilor John Ray Arnaiz, si Kapitan Tonton Bangko ug si Idol Junjun Alba. Nagplano mi sir nga mag-medical outreach mi sa mga sitios nato sa different barangays. Unya kauban niini sa atong medical outreach will be kanang magdawat tagpa check up sir. Unya magkonsulta ta sa mga naay problema, usually hypertension or diabetes nga problem sa atong katawhan, and then if naasad sila mga gibati-bati manghatag sa tagtambal oo nya aduna sad tay feeding program para sa atong mga participants or kaning moapil ani ato ang medical outreach. Unya hopefully makapanghatag sad ta sa katong reading classes kay daghan sad na mga senior citizen ang nag-request sa maong reading classes. Unya aduna tay constituent na nihang sir nga basin daw kuno og aduna tay
operation tuli kay medyo mahal man sad guning tuli sir no, murag 1,500 if I'm not mistaken. 1,500 ang cost sa tuli sa private nga doctor. So ato sa ning i-discuss sa ato ang kauban, and then sa atong mga doctors nga uban nato, and then ato sa ni siyang ipangutana sad sa governing body sa DOH if it is allowed during this time of pandemic. Si Pamplona Councilor LV Montisa Tolentino eksklusibong nahinabi sa Atla Kabalita 943. Kini ang Atraka Balita 943. Laing lokal nga balita, nagpadayon karon ang pagparehistro sa mga botante sa Lungsod Pamplona matod pa sa mga taga Comelec. Si Comelec Officer Cyrene Ruiz sa buhatan sa lungsod sa Pamplona nga nagpayon ang ilahang pagparehistro sa mga bag-ong botante. Lakip na usab ang update sa mga pag-update o ang pagbalhin sa mga botante sa laing lugar. Dugang pa nga dugay nang nagsugod ang pagdawat sa pagparehistro niadto pang bulan sa Hulyo sa niaging tuig hangtod karon o nga mahunong laki ni pagparehistro pagpadaw sa rehistro karong tuiga September 30. Sa isay pausap niya nga miawag usab siya sa mga katawan nga sa lungsod Pamplona kung mahimo hatagan og higayon ang pag-update sa ilang rehistro sa ilang botan diya sa may Comelec Pamplona. Tawag sa mga tanang taga Pamplona nga palihog lang. Ayaw na magpaabot sa deadline which is September 30, 2021. Ari na kamo sa office sa Comelec sa Pamplona aron magparehistro kay ayaw na maghulat sa deadline nga magdasok diri, then kami na pud ang i-blame nga nung gadasok diri dili ni kabalo mo accommodate ninyo nga kataas sa panahon na bali na mong post sa Facebook, sa social media, then in fact mo adto pud mi og mga kabaranggayan mag-conduct mi og satellite registration para lang jud maabot na mo ma-register ang tanang mga botante gikan sa mga batanon hangtod na sa mga gulang napagani uban nga ka 70 na ang edad, 80 magpa-register na jud sila kay ganahan sila mo Si Comelec Officer Cyrene Ruiz sa buhatan sa Comelec sa lungsod sa Pamplona. This portion is brought to you by Kini ang Atraka Balita 943. O karon sa ato ang police report mga katraka. Police Report. Seryoso gyapon ang membro sa kapulisan sa siyudad sa Talhay nga matod pa sa hipe nga si Police Lieutenant Colonel Joel Muhammad L. Hamere nga pag-implementar nila sa minimum health standard ang gilatid sa Interagency Task Force. Dugang pa ni Major ni Colonel Hamere nga usas na ilang kanunay nga nakitaan ang katawhan nga wala pagsuot og mga face mask nga kinsa mo gawas sa ilang panimalay. Sa usab ni Colonel Hamere nga kampante na ang mga tawo karon nga ilan na gyung ipatuman ang gilagda sa gobyerno lakip na sa departamentos panglawas ug usab mao kini ang mando sa presidente sa nasod nga Pilipino nga si Presidente Rodrigo Roa Duterte. Pasabot usab ni Colonel Hamere nga sa mga madakpan o masakpan nga wala nagsudog face mask sa gawas sa ilahang panimalay, ila kining i-post sa social media, ilabi na sa Facebook aron pagkakita nga ang kapulisan seryoso nga nagtrabaho o wala kini patuod nga nagpakaulaw sila sa publiko pinagi sa pag-post sa social media. Police Report. Laing lokal nga pulis report, daghan gyapon ang nasakpan sa akto kinsa wala nagsuot og face mask atol sa pagronda sa kapulisan sa lungsod Valencia ning probinsya.
ang presunay sa Valencia Police Station ubos sa pagmando ni Police Captain Michael Rubia ang pigayon kining patrolya sa lungsod sa Valencia. Sa ilang pagigayon adunay nakita nila sa mga kapulisan nga mga tao nga wala nagsulob og face mask kinsa nay gawas sa labinas mga publiko nga lugar. Matod pas kapulisan nga adunay mga individual nga kinsa naglakaw sa kadalanan nga wala nagsuot og face mask gani bisan sa kanaa sa inyong barangay o lugar nasakpan sa akto sa tirayan sa balaod ila kining isyuan o ticket o pagkamulta sa makalapas sa health protocol. Tungod kay adunay gitawag og community transmission ang membro sa Interagency Task Force kanunay nagpahimangno sa katawhan ko nga mugawa sa ilang panimalay magsuot gyud og face mask. Ang ubang na isyuhan og citation ticket wala kini gipili sa lugar basta migawas lang sa ilang panimalay na wala nagsuot og face mask. Ang mga nakalapas sa minimum health standard sama sa wala pagsuot og face mask kaya kini mandatory na karon. Ang isyuhan kini citation ticket og makabayad kini sa dili mo minus og 200 ka pesos para sa unang kalapasan. Police report. Local. This portion is brought to you by Kini ang Atraka Balita 94 Balita 94